Welcome mga kaigsuunan sa atong episode sa Takna sa Pagtuon. Usa ka malipayong adlaw igpapahulay diha kaninyong tanan. Aniya na usab kita sa atong ikaupat nga leksyon niini nga quarter nga gauluhan kini siya og when alone. Apan sa dili pa kita magapadayon ang atong mga kauban sa ato ang panel niini nga taknaa, ang atong mga panelists way lain kundili ang atong pangulo sa Women's Ministry Department si Ma'am Pinky Gulfan o ang Pangulo sa tanan nga mga Shepherdess International sa tibuok nga South Philippine Union Conference. Ug kauban usab nato ang amahan sa tanan nga mga ministro sa South Philippine Union Conference si Pastor Alex Necesario. Sa dili pa kita magapadayon mga kaigsunan, atong iduko ang atong mga ulo hangyoon nato si Pastor Necesario sa pagdumala sa ato ang pang-abli nga pagampo. Magampo kita. Labing amahanan, dalaygon og langit nung namo nga amahan, ang ikaw sa kitasan sa mga langit. Niining taknaa, kami nagaduli kanimo uban sa patugbaw sa among pagpasalamat, niining pinasahi nga higayon nga mong gihatag namo, diin kami makahimo sa pagpamalandong sa imong mga pulong. Among giampo ang imong balan nga espiritu, nga mao'y magagiya kanamo nga ang tanan namong paghiskutan, amo kini siyang makinabuhian sa matag adlaw namo, nga pagpakighuy-huy diya kanimo. Amen. Labaw na gyud sa tanan naman sa pagpangandam sa adlaw sa imong pagbalik. Yes, Lord. Daghan kay salamat nga imong pagapanalinginan ang matag usa kanamo uban usab sa makaigsunan nga nagapaminaw o nagatan-aw nining takna. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor. So, magapadayon kita mga kaigsunan sama sa atong naandan. Dili kita makapadayon o dili ta magapadayon sa ato ang diskusyon ni ining taknaa nga dili kita makahatag sa atong pagpanimbaya sa atong mga tagasunod o nagasubaybay sa ato ang takna sa pagtuon sa tibuok kalibutan. Akong ihatag kang Ma'am Pinky ang iyahang pagpanimbaya. Ining milabay nga isa ka semana gihimo ang usa ka dako nga katiguman didto sa Mountain View College ang gipasiugdahan sa Sabbath School o Personal Ministries Congress. Pagkadaghan sa atong mga kigsuunan nga nalipay kaayo nga nagtaho nga nagpadayon sila sa pagpamati o pagtan-aw sa atong takna sa pagtuon. O kaninyo akong ipadangat ang akong kinasing-kasing greetings sining adlaw nga Sabado tungod kay nagpatronize mo sa atong programa. Pagkadaghan ninyo, pero special mention akong mention diri ang akong higala o parente si Ma'am Nining Castillo diha sa San Francisco. O maingon man si Ate Ros Aranigo diha sa Valencia, Bukidnon. Amen. Happy Sabat kaninyong tanan. Okay. Pastor Alex? Maayong buntag kaninyong tanan, giadto milabay nga Sabbath School Congress. Muripahin kita sa pagtaho kaninyong adunay napulo ka mga bag-ong ministro nga giordinahan. Wow, congratulations. Dito sa Oliverio Hall, gani dito si Ma'am Pinky nag-welcome in behalf of the Shepherdess International. Akong abi-abi o greet ang tanan nga mga bagong ministro diya sa Davao, sa Western Mindanao Conference, mga kaigsunan nato diya sa Davao Mission nga nagapaminaw o nagatanaw dining adlaw nga igpapahulay. Yes. So, padayon nato mga kaigsuunan. Gusto sab nako nga itimbaya ang ato ang mga kaigsuunan nga nahimamat nato dito sa Mountain View College sa Sabbath School Congress. Mao ang gikan dito sa Mabini ug Kandihay, Bohol. Ang pamilya sa Kaidok o pamilya sa Abarsia. Happy Sabat kaninyo mga kaigsuunan. Mausab ang pamilya sa Abdrigado diha sa Valencia Central Church o ang Hore family sa Diplahan, Zamboanga, Sibugay. Happy Sabat kaninyong tanan. Gusto sab nako nga i-greet og Happy Sabat and condolence ang ako nga ig-agaw diha sa California, si Manang Evelyn de la Cruz tungod sa pagpahulay sa iyahang amahan, condolence og ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Magapadayon ta mga kaigsuunan sa atong leksyon ni ini nga taknaa
nagauluhan kini o gitawag nato nga when alone. Sa diha nga ikaw nag-inusara. Sa atong pagpadayon, akong hangyoon si Ma'am Pinky sa pagbasa sa ato ang memory verse. Atong memory text makita sa Genesis 2:18, og miingon sa Hiyuba nga Dios, dili maayo nga ang tao mag-inusara. Pagabuhatan ko siya og katabang nga angay kaniya. Amen. So makita nato din mga kaigsuunan nga sa pagsugod sa paglalang sa Ginoo. Sa diha nga nahuman ang tanan, nagi nakita sa Ginoo nga daw kulang sa iyahang gibuhat. This is the first word nga akong nakit-an sa balaan nga kasulatan nga nag-ingon nga dili maayo diha sa paglalang. So buti pasabot mga kaigsuunan nga ang gibuhat sa Dios wala mahimong kumpleto hangtod nga iyahang gibuhatan ang tao sa iyahang kauban. So in other words, makita nato nga ang tao gibuhat sa Dios dili aron mag-inusara, kundili gihimo kini sa Dios nga doon na siya'y kauban. Namoy kadugang ani, Pastor Alex ug Ma'am Pinky. Kaning Pastor Ray, kani bitaw gisulti niya sa balang kasulatan nga I will make a helpmate for him. Dili di sa helper nga sugo-sugoon, kundi from the Hebrew word means completer, tighingpit, nga mahimong kauban sa lalaki. Yes. So, mga kaigsuunan nga mga lalaki, tanawon ginato ang mga babae gibuhat sa Dios nga kini helpmate. Mauning mo kumpleto sa atong kinabuhi. Nga kung wala, dunay kakulangon ang kinabuhi. Mo nang ang Dios nagingon, dili maayo nga ang tao o ang lalaki mag-inusara. Ma'am Pinky, maining mapanimanawan po nato ang side sa babae. Amazing kayo mga kaigsuonan, Pastor, kay ang Ginoo tugob sa kaalam kay nganong babae man giyang gihimo. Special kay pagkahimo ba kay gikan sa gusok sa lalaki. Wala maghimo ang Ginoo og human ni Adan, maghimo pa sa laing lalaki. Ngagikan sa abog. Oh, ngagikan sa abog. Kay magkuha pod siya og kanang gusok gagikan sa Adan nga himuon niyang lalaki, lahi na nga istorya. Mao. Oh, babae gyud kay bali kay mo complement siya sa sagusa. So, ma-imagine nato nga sa sinugdanan pa lang ang iyang choice sa Ginoo kanang magka-complement each other. Sa to pa, kung atong tanawon mga kaigsuunan, it boils down dito sa marriage relationship nga ang kakulangon sa isa i-complement sa isa. O makita pod nato dinhi nga ang isa dili mo imo-dominate sa isa. Makita nato dinhi nga gikuha ang babae sa gusok, dili sa ulo, dili pod sa tiil aron tamak-tamakan or dili sa ulo aron mahimong labaw kaysa lalaki. Or gikuha siya dinhi sa gusok aron to stand side by side nga kini makahimong makatabang mo komplemento sa gikinahanglan sa ilahang nga pagkinabuhi nga malipayon. So kung atong tanawon, in other words, ang gihimo sa Dios, it is a companionship sa lalaki. Kung atong tanawon ang balaan nga kasulatan, doon naman po'y gisulti si Apostol Pablo. Kung atong tanawon mga kaigsuunan nga kini nga butang usahay makaingon ta nga mo kontradik ba ni sa gihimo o gisulti sa Ginoo sa Genesis. Apan kung atong tanawon ang katuyuan sumala pa sa Ezekiel kapitulo 4 bersikulo 12, makit-an nato dinhi kung unsay ka hulugan o unsay muot ipasabot ngano nga gikinahanglan mangyod ang tao sa gitawag nga companionship. Apan sa dili pa mga kaigsunan, ang kinatibuk-an sa atong leksyon nabahin ni sa tulo ka mga butang. Una, ang companionship. Ikaduha, ang kinatawag nato nga aloneness or solitude. Ang ikatulo, kani gitawag nato nga unplanned solitude. Kining wala maplano nga panagpag-inusara. Ato ning tagsa-tagsahon og tan-aw. Una,
ang companionship. Kung tanaw nato ang companionship, ni ay gisulti sa balaan nga kasulatan labi na sa Ecclesiastes kapitulo 4 versikulo 9. Kung atong tanawon dinhi, two ingon pa sa mao nga bersikulo, two are better than one because they have a good return for their labor. Tinuod pod ba nga kung aduna kay kauban, madalin aska na imutabang nimo patindog mo na advantage, di ba? Unya makitaan pod nato gisambingay sa balaan nga kasulatan sa bersikulo 12 nga ang companionship daw kaangay sa usa ka pisi nga tulo ang iyaha nga bahin nga mas lig-on siya kaysa usa ra ka strand. So man binisaya sa strand. Kanay isa lang Isa ka lubid. Isa lang ka lubid. Kumpara sa tulo nga imong nahimong usa. So usa na ka advantage nga no nga gikinahanglan nato og companion. Kung dunay problema, dunay makatabang nimo og sulbad sa inyong hunahuna. Pastor ka nang ato ning klarohon kay kining sa 12 usahay naay mga tawo maingon nga ti amo na sa pisi gani tulo ka strand to tulo ka nilubid nga iyang iusahon ka dako nga pisi o gamay manggaling na basta kay tulo sila ka linya. Tulo ka linya. So mao na ilang gibasihan nga pwede ra dagduhay asawa o pwede duhay bana. Pero ang punto ang punto ani sa sinugdanan kakuan lang na ang strength lang kung naay kauban nimo sa kinabuhi. Maayo gyud nga naay kauban sa kinabuhi. Pero dili kay imong duhaon ang imong asawa o duhaon imong bana basta kay duha ra gyud kay mao man na siya ang God ordained nga pattern sa companionship. Nga walay problema kay kung masobrahan na gani ana ang original duharag yun sila laking baye kung masobrahan ana gubot na. Okay. Kung magod na siya, Pastor. Ma'am, ang issue diha dili duha usay mong asawa. Ang issue diha is strength. Ang kalig-on. So kung ikaw lang mag-inusara, kung may problema ka, wa kay kapaingnan. Kung matumba ka, wala yung bakod nimo. Pero kung dunay usa nga imong kauban, duha mo, kung unsa imong problema, na ay mulig-on nimo. Na ay maglipay nimo. Kung matumba ka, naa kay kaatuan. So wala nagapasabot nga tungod kay tulo diha ka mga buhok ang gisultihan diha nga duha imong asawa. Dili na mo issue nato dinhi. Ang strength ang kalig-on dinhi ang ginaisgutan nato. Bitaw mga kaigsunan, mga magtutudlo sa Sabbath School. Pero akong tan-aw lahipod. Nga kining tulo aron lig-on ang relasyon sa bana og asawa, kinahanglan gyud og tulo. Kinsa man ang tulo? Ang lalaki, ang babae, ang nagpataliwala ang Ginoo. Correct. Kung ang maong nga kahimtang, ang Ginoo mo ay nagpataliwala sa relasyon sa lalaki ug babae, lig-on kaayo ang relasyon sa magtiayon. Pabor kay ko ana, Pastor ba? Mo na akong pagtanaw, mo na akong interpretasyon ni ana. Pero tama tong gisulti ni Pastor Alex nga ang importante nga makita nato ang punto dinhi mao ang gitawag nga kalig-on sa mao nga pagkinabuhi kung do na kitay kauban. Mo nay punto diha mga kaigsuonan. So, makita nato dinhi nga just being around with somebody, halimbawa kanang mas sensitibo man gud ang mga babae ani nga kahimtang, halimbawa do na kay problema. Hapo-hap lang sa imuhang likod, dako na nag-ikatabang sa imuhang emotional stability. Mao na nga importante gyud nga naay atong mga kauban. So makita nato mga kaigsunan how important it is. Kung atong tanawon, kining gitawag nato nga solitude. Nabahin ni siya og duha ka bahin. Ang una, mo gitawag nato nga physical solitude or physical nga pag-inusara og ang spiritual solitude. Tanaw nato kining gitawag nato nga physical solitude. Mao na yung akong giingon kaganiha nga sugyot ni Apostol Pablo sukwahi ba kini ngadto sa giingon sa Dios sa Genesis kapitulo 2 sa diha nga iyahang gibuhat ang tao.
kaingon siya sa ato ang memory verse kaganiha 2:18 nga dili maayo nga ang tao mag-inusara. Apan si Apostol Pablo nagingon sa 1 Corinto kapitulo 7 versikulo 9, "But I say to the unmarried and to the widow, it is good for them if they remain even as I am." Sa inyo hang huna-huna. So klaro kaayo pastor nga si Pablo kuanto siya single. Nag-inusara. Nag-inusara na siya. Pero sa status sa kinabuhi, single siya. Pero wala niya i-isolate iyang kaugalingon gikan sa mga higala. O kay naagod siya, involved siya sa ministry. So, from time to time, involved siya sa pagdeal sa mga tao, pagmensahe. So, ang iya lang physical situation, he was alone. Dili siya minyo. Kay may advantages mong good pod og dili minyo. Kung depende sa iyang kuling sirkumstansya, kay kung pananglitan ang iyang gipili magpabilin siya nga inusara tungod tingali kay nakita niya nga dili siya kasuporta og pamilya kaysa naa siya ay pamilya unya mapasagdan iyang mga anak, mas dakong problema, no? Naapoy mga tao nga ilang vocation gyud ganahan sila og patan anang mga pari. Di sila ganahan nga naa sila pamilya. I don't know. Pero ang uban anak nila, gusto man po nila, naglong bitaw sila, pero mo man na ilang commitment. Kay mahimo man pong babag. Sa ilang pagbuhat. Mahimong babag. Maski sa ato, sa Seventh-day Adventist, kung ang usa ka ministro, tawgon, o mag-missionary siya, o ipadala siya bisag asa. Kung single siya, automatic ang desisyon, kay wa man siya gubin. Wala ba siya mga burden nga konsiderahan. Pero ganig pamilya, tawgon yung mag-missionary o mato sa lain nga lugar. Agoy, mayroon pa na attempt sa pa kay akong mga anak eskwela, nabay church school dito, nabay balay nga dako, o pila bay akong sweldo, daghang kag konsiderahan. So makasabot nga, kining pag inusara, ingon nga, usara ka tao, tungod dayang mga consideration. Okay. Pastor Kuwan po na Alex. siya, Pastor. Kung mag-inusara ka na ay advantage, napoy mga disadvantage. Ang buot lang ipasantop ni San Pablo dinhi, maayo nga mag-inusara ka kung kaya nimo nga mag-inusara. Pero kung dili ka kaya nga mag-inusara, sumala pa sa gisulat niya, mas maayo nga mag-video ka. Kay pananglitan karon, nag-inusara ka. Kung nagmasakit ka dito sa imong kauman, wala po'y butagad nimo. Pero kung mag-video po ka, sa imong nga trabaho, pareho ni San Pablo, daghan ang sakripisyo nga iyang naantos. Ug kung may asawa siya, ug may anak siya, apil ang iyang panimalay, muantos, sama siyang giantos. Mao na siya, ingon ni San Pablo, kung kaya nimo, nga sa imong pag-antos, ang imong pamilya makita po nimo nga nag-antos, pagbinyo. Pero kung dili ka kakaya, ayaw pagbinyo. Napo ba tambak po ni Apostol Pablo, human siya nga nangingon nga nagtambag siya nga magpabilin nga mag-inusara. Ingon pa niya din sa versikulo 9, "But if they cannot exercise self-control, let them marry. For it is better to marry than to burn with passion." So mga kaigsunan, kung atong tanawon, no, ang tambag ni Apostol Pablo nga magpabilin mag-inusara kung it is a conditional. Kung dili nimo kaya, mas maayo pa magbinyo. Kaysa nang mahimo kang magka-problema sa imuhang relasyon ngadto sa imuhang Ginoo. So makita nato din mga kaigsunan, living in solitude, ingon pa sa atong leksyon, doesn't mean to be completely alone. Correct. Jesus said, "I am not alone because the Father is with me." So, makita nato mga kaigsuunan, nga bisan pa physically nag-inusarata. Pwede gihapon nga dili di ay ta nag-inusara sama ni Kristo. So makita nato din mga kaigsuunan, sa dili pa ta moadto sa sunod nga bahin, kining gitawag nato nga physical solitude or kining solitude. Tanaw nato mga kaigsuunan, unsa pa inyohang ikadugang ani nga bahin. Nindot man pod nang mag-inusara ka in the sense sa imong physical nga nakay privacy, na konsidera nato ang privacy ba. Pero wala magpasabot nga ikaw ra gyud kanang nakay selfish ang imong motive ba
may pagka-self. Self-sufficiency. Oo, ana. Oo. Kay kung ang imong motibo, I will sacrifice myself aron makatabang ko sa uban, aron makatabang ko atong mga pobre. So that is still noble. Uh-huh. Kay kung magbinyo ka, siyempre daghan kag immediate dayon nga mga suportahanan. So naay katuyuan ana kay na may mga tawo nga murag dili bitaw gyud paraan ang kabinyoon. So saludo ko anang mga tawo nagpabilin nga murag nag-ermitanyo, pero ang ermitanyo god nagsiklod man na sila sa ilang kaugalingon nga dili sila magpasabit sa uban kay tuwara sila gi sa bukid hangtod nga murag ilan na lang ang ilang world. Mas katilingban. Oh. So, mas may po nang naa kay interaction sa mga tao. Bisan og nagpabiling kag single. No, di ba? Isa na siya nga pamaagi nga it does not necessarily mean nga kung nag-inusara ka, wala kay interaction sa tao. Mo na gitawag nga physically and yet nagihapon kay companion kinamang kay interaction. Apan ang mga tao nga nagpabilin nga nag-inusara walay interaction, mo na gitawag nato nga their feeling is loneliness. Ang sunod ana sa loneliness is depression. Ang sunod anang depression makaangkon na kag balatian sa imuhang physical nga lawas kay apektado ang imuhang mental health. Mo na hinungdan dinhi. Ako gusto emphasize dinhi nga on the other hand ingon pa sa atong leksyon, single people can focus more. Mo na ingon nato gaganiha nga advantage, can focus more thoroughly on the ministry. Kung atong tanawon dunay mga taong gitugutan sa Ginoo nga mag-inusarap aron nga magamit sila sa buhat sa ni Jeremiah, ni Ezekiel sa diha nga nabalo. Apan do na po'y propeta nga gisugo sa Dios nga maminyo sama ni Hosea. Apan makita nato dinhi nga kini nga mga sitwasyon gigamit ni sa Ginoo nga ilustrasyon sa iyahang gugma ngadto sa iyahang mga katawhan. Pastor Alex. Ang ako lang buot pasantop niya, Pastor Maukini. Nga sa atong buhat, bisan pa man tinuod nga matag adlaw Sabado, Miyerkules, Biyernes, datay pagpakigsandurot sa tao. Pero naagi adlaw nga mag-inusara ka nga pirtig yun nimong guula. Guul kay ka. Sa Mingaw- uban mingaw nga yun. Mingaw yun. Oh, mingaw yun. Kaya nga naman, nag-inusara naman ka. Mawala ra na siya panahon nga makigsandurot ka sa makigsunan. Okay. Di ba? Uh-huh. Pero, ang ato ang pagbuhat niya sa Ginoo, bisan pa nga asa ta madistino for as long as kita nakigminyo diha sa atong Ginoo, nagyud ta permi kauban. Amen. Oh, nagyud ta permi kauban. Ang atong Ginoo mabitag nga katong gisulti nimo nga 3 chords. 3 chords. Oh. Kay bisan asa ka padulong mag-inusara ka, magbuhat ka nga mag-inusara, na diha ang Ginoo kauban nimo eh. Amen. Oh. So, lami kayo mga kaigsunan ang ato ang diskusyon. Sa Pastor. dili pa ta mo adto sa spiritual solitude. Mo break sa tauna, makadyot. Mubalik sa dili madugay ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga kaigsunan. Balikan nato ang atong leksyon nga atong gibiyahan kay ganiha. Maoy na human nata sa ato ang paghisgot may tungod sa pisikal nga pag-inusara. Karon moadto ta sa gitawag nato nga espiritual nga pag-inusara. Dunay usa ka tawo nga nagingon nga adlaw sa Miyerkules, adlaw sa Biyernes, labi na sa gabi kanang moadto na ganig simbahan og labaw sa tanan adlaw nga Sabado nga diin kita makigsandurot sa atong mga kaigsunan sulod sa iglesia. Ingon pa ning tawhana, wa koy problema ni ana. Apan mo abot na gani ang adlaw Domingo. Ingon siya, diha nako makabati og kamingaw sa akong kinabuhi
kay wa man siya asawa, wa man siya kauban sa puloy-anan, kay nga naman nag-inusara na siya. So makita nato mga kaigsunan nga isa ni siya nga sitwasyon nga bisan gani uban minyo apan ang ilahang kapikas sa kinabuhi dili kauban sa maong simbahan. Makabati gihapon sila kana bitaw feeling of being alone. Bisan pa naa na sulod sa simbahan, musimba na siya pero nag-inusara in taon kay nga naman ang iyahang kaparis dili man pod kauban sa iglesia. Ug daghan nga ingani ang sitwasyon Pastor Alex ug Ma'am Pinky nga makit-an nato sulod sa atong iglesia ug mao kini ang gitawag nato nga spiritual solitude or spiritual loneliness. So makita nato mga kaigsunan kung atong tanawon unsa man kini nga mga sitwasyon din ang usa ka tawo makaangkon niining gitawag nato nga spiritual loneliness. Ma'am Pinky. Kining kahimtang bitaw nga sa imong pamilya, kapitan ikaw ang asawa, unya ikaw ra pud diha ang Adventista, ikaw ra pud diha ang relihiyoso, ikaw ra mag-ampo, mukanta ka ikaw ra isa, ang uban wala gyud, walay problema ang uban, lakaw-lakaw lang. Masiguro nako nga pinaka mingaw kayo ka. Kay ikaw ra man isa. So wa ka gawas tingali kung you are strong enough nga magunaw na ka nga kining ako pag-alagad, paugat na lang ni kay Ginoo may akong gialagaran. So anang bahina murag makabaton ka og kadasig. Oh, pero nagyapo kay gitawag og emptiness, being alone sa imong pagtuo sa Ginoo. So mo nang makasabot ko nga ano nga nagtambag ang balang kasulatan nga kung mahimo dili ka magminyo o dili ka pareho nimo pagtuo. Be not equally yoked. Oo, sa dili unbeliever kay gano man. Pait kayo nga ikaw ra diha mag-struggle ka diha og worship, kanta sa Ginoo, nya inyo pang mga ideya magkasumpakip sa pagluto daan sa mga dulumtanan o di dulumtanan. Ikaw ana murag musagubang gyud ka og mga pagsulay nga makaingon ka nga mas maay pa ni wa pay pamilya ni ana no. Pero ang uban man god usahay labi na sa atong mga kabatan-unan moingon nga kung makumbirtir di ay nako di na pa koy purong-purong. Pero ang problema kung ikaw di ay makumbirtir Na naturong-turong. dili na purong-purong ang imuhang maangkon. Busa mga batanon usa ni kadakong tambag o pagpahinomdom kanato nga ayaw gyud intawon kay isa ni siya nga sitwasyon nga maangkon nato ang kamingaw sa pag-inusara sa atong pag-alagad kung ang atong kapikas sa kinabuhi dili nato kapareha sa pag-alagad sa Ginoo. Pastor Alex. Sa pikas nga bahin, Pastor, ganina giskutan ni Ma'am, between two person. Pero bisan pas panimalay. Oo. Sa panimalay, kung ang imong anak, pareho nimo nag-aalagad, pero ang imong kapikas kinabuhi, wala, naaragyapon ng emptiness. Mabitaw gingo na, it is not good for a man to be alone. I will make a helpmate. Sa ato pa, completer. Bisan pa man tiro nga, ang imong dawa ka anak, ikaw gasimba, ang imong bana, wala, mingaw ra gihapon. Imong bation nga dili gyud kamo kumplito. Kinahanglan dunay usa nga mohigpit sa inyong panimalay. Panimalay ninyo. Mo na sa babati nato usahay sa atong pagsimba. Tuwata sa simbahan pero usahay empty ang atong hunahuna tungod kay dili maguta kumplito. Labi nagmakita nimo ang uban mga miyembro diha, kumplito sila naglingkod, nagtapad uban iyang bana. Sadya sila. Sa ato pa pastor, kung ikaw na lang gyud ang mabilin, ang atong kinabuhi, labi pagwa kay Ginoo, hawang sa tanang hawang. Sorry. So, dili gid maayo nga wa patay kauban sa puloy-anan nga pareha nato og pagtuo, wa patay Ginoo. Pagkapait kaayo kung kana ang mahitabo sa usa ka tawo, magpabilin siyang mag-inusara, so maabot ang lain-lain problema, depresyon. Correct. Okay? So, ikaduha nga sitwasyon nga moabot ni ining gitawag nato nga spiritual solitude. Kana bitaw na minyo ta, parehas ta nga dili pa man ta Adventista. Pero niabot ang panahon nga naka-attend ta sa wali ni Pastor Gulpan, naka-attend ta sa wali ni Pastor Necesario, naka-attend tag mga Revelation Seminar o guban pa din nga mga evangelistic meeting. Ang isa na
midawat kang Kristo, ngayang personal na manluluwas, apan ang iyahang kapikas sa kinabuhi, wala. Mo na isa ka sitwasyon na pod nga kining nahimong Adventista makaangkon na pod og gitawag nato nga spiritual solitude. Ang dakong pangutana dinhi is, what can the church do to minister to this member of our church? Unsa man kay mahimo angay buhaton sa atong iglesia sa pagministeryo ni ining mga tawhana nga ana mo ilang kahimtang? Ang ato ang iglesia, Pastor, kinahanglan suportaran yun na nila. Kanang mga kaigsunan nato nga nag-inusara, spiritually speaking. Oh. Naatay mga diakono ug diakonisa. Naatay singles for Christ. Ang good pasabot sa singles for Christ, dili lamang ulitaw og dalaga. Oo. Katong nag-inusara dito, sila pag-alagad, nga wala sila kapaingnan, wala sila suporta. Kinahanglan ang support system, support team. Apil ang balo. Apil ang balo. Mo na may ikatulong nga sitwasyon nga kining namatay or nawala ang ilahang mga kaigsuunan o mga kapari sa kinabuhi sa pagtuo kanang bitaw na luya ang uban namatay. So usa may atong ma-support nga atong ibuhaton ngadto sa kanila. Okay. Napaka-isulti, Sige, ma'am, Pastor. bukan ko. In addition to that, munay hinungdanan nga naatay gitawag og NDR program sa atong iglesia kay apil ana ang nurturing. Yes. Nurturing gani mo na ang bahin o panahon nga murakag muagak ni adtong di gid makasugakod sa ilang kahimtang espirituhanon, luya kayo sila, walay kadasig sa pag-alagad, giyahanan pa kaayo. So mo nang panahon nga maghimog programa ang iglesia, pinaagi sa care group, mag-introduce sila og mga special program nga paapilon ni sila og naa man galing training sa mga pag-train sa mga grupo sa kanta. Di nato ni sila i-neglect, paapilon nato sila, i-classify baka ilang tingog, dili moingon nga di lang nato na iapil kay bag-o pa na daot atong grupo. So usa lang na ka example nga aron dili ma-lift out kining mga gitawag og nag-inusara. Quoted. So kinahanglan gyud nga amumahon sila. Amen. Oh, kana bang unay patlak iapil sila bisag di kadala dili pa bati-bation mo nakakadalag imong kuan sa patlak di na mo kuan mo tambong sunod nga Sabado kay imong gipabati-bati. So whereas kung magpakita kang espiritu nga welcome gid sila whatever sa ilang kahimtang kalisod unya tabangan pa sila kay wa pa gud sila makabarog. I think that is one way of supporting those who are spiritually and physically what is this? Solo. Alone. So napay isa nga kuan nga paagi tingali nga ang mga miyembro ang atong iglesia makasupport ni ining mga miyembro sa atong iglesia nga maong ilahang kahimtang kani bitaw maghimuta kanang gi-mention man ni Ma'am Pinky ang nurture discipleship nga kining atong mga care group mga kaigsunan ato ning bisitahan sila hang puloy-anan kay base di ay sa ingana nga paagi ang ilahang kapikas sa kinabuhi mahimo usab nga madani or mahimong makabahin sa ato ang iglesia pila ka mga adlaw tungod sa ato ang pagministeryo, tungod sa gugma nga atong gipakita sa maong miyembro sa atong iglesia. Ang iyahang bana or ang iyang asawa nga dili pa tumuluo mahimong kabahin na unya sa ato ang iglesia. Pastor Alex. Pero, Pastor, it is a fact, realidad ni, nga bisan sa sulod sa atong iglesia, doon na neglected members. Naagyod. Nana sila. So, kanang gihiskutan ni Ma'am nga India, napoy total members involvement. Whether you are new, bago ba ka o karaan ka, for as long as you are a member, be a part. Yes. Sa atong buhat. Aron nga, ang imong emptiness, ay imong loneliness, maubsa na siya. Sa kadugay nimo nga sigig hilambigit, makaangkon ka og lig-on nga pundasyon sa imong relasyon niya sa Dios, ang imong kakulangon, mahimong hingpit pinaagi sa imong relasyon niya. So, ang ginatambag nato, Pastor, sa ato mga kaigsuunan, duya sulod sa atong iglesia, dili nato kalimtan kantong nag-inusara. Ulit taong dalaga, balo, katutuang nag-inusara nga nag-alagad Pikas, sunod sa ilang iglesia, itong pikas. Makarelate ko kay
ang akong inahan, pikas man na sa unapsor. Mao ba? Oh. So, mag-adto ka mong simbahan, usahay, kung walay mo entertain ninyo, sulod ka, uli rapon. Walay mo greet ninyo, ang hinungdan na usahay, ang uban bawa sa pagalagad po. Mao. So, kinahanglan na siya, sulod sa atong iglesia ang ilang tabang. Pagtabang sa ilahang mga pag-inusara. Mao. So makita nato mga kaigsuonan no kananging ana nga kahimtang kung dili nato ni siya suportahan mupadulong ni sa another nga sitwasyon sa gitawag nga pag-inusara. Kanang gitawag nato nga unplanned solitude. Kana bitaw wala giplano sama sa divorce or sama sa gitawag nato nga kamatayon. Una, kaning divorce, labi nag-inusara sa pag-alagad. Ang isa ka miyembro, ang iyang kapikas sa kinabuhi, wala. Hangtod nga, mahimo na lang na nga, magbulag, doon ay mga daghan nga pamaagi nga kini, magbulag sila, magsamot mga kaigsuunan, ang dako nga problema kung dili nato tabangan ug suportahan ang atong mga kaigsuunan nga nag-inusara. So makita nato dinhi nga unplanned solitude sama sa divorce dili ni giplano sa Ginoo. Atong hinumduman nga sa pagsugod pa lang sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan sa diha nga iyang gihimo ang tao nagingon ang Ginoo dili maayo, it is not good for men to be alone. Ako ni siyang tagaan og helpmate. Usa ka kauban nga mukumpleto sa iyahang kinabuhi. Apan sama sa gisulti ni Pastor Alex kaganiha nga kini sitwasyon ni nga fact naagyod ni sa ato ang taliwala, naagyod ni sa atong mga iglesia. Di gyud nato ikalimod na ay mga tao, mga miyembro sa atong iglesia nga bulag sa ilahang mga kapikas sa kinabuhi. So unsa may atong mahimo? Ato ba na silang isalikway kay bulag sila or naabatay mahimo ministry sa atong iglesia? Ingon pa dinhi sa Malakay kapitulo 2 versikulo 16. Sa in English nagingon siya, "For I hate divorce," says the Lord. Muna ingon sa Ginoo, I hate divorce. The God of Israel, ingon pa niya, "To divorce your wife is to overwhelm her with cruelty, says the Lord of heaven. So guard your heart. Do not be unfaithful to your wife." So muna itambag mga kaigsuunan. So unsa may angay nato, unsa may mahimo sa ato ang iglesia when it comes to divorce member of our church. Ma'am Pinky. Nga ba kay ika- Acceptance dawaton sila sa ilang kahimtang nag-inusara sila, gibiyaan ba ka sa mga anak ug bana, mao na sila focus sa grupo. Mao. O dili sila hatagan og panahon nga bitaw nga kalimtan na lang dili baduawan. Papilon sila sa mga activities sa simbahan. Mo na akong nakita og kanang Bible study, ang women's ministries na ay gina-introduce karon nga programa kanang how to conduct Bible study involving the new baptized members Of the church. Okay. So, makita nato din hino nga ingon pa dinhi sa ato ang leksyon, when a couple's marriage is in danger of breaking down, every effort should be made by the partners and those in the church or family who minister to them to bring their reconciliation in harmony with the divine principles for restoring wounded relationship. So makita nato mga kaigsuonan nga kung makita nato nga daw ana-ana sa kanibitaw Shaking makuyaw, na. Oo. shaking, galinog na ang ilahang relasyon, bana o asawa, ang atong iglesia mga kaigsunan will make all the effort possible to reconcile ang maong relasyon. Base sa gitawag nato nga prinsipyo sa balaan nga kasulatan. Ug napoy paagi sa atong iglesia nga kining mga kahimtang malikayan. Dunay tulo ka paagi. Kung atong tanawon ang mga resources nga pwede nato nga magamit sa atong iglesia nga kinahanglan ang atong mga kaigsuunan. Dunay programa nga gitawag Orientation for Couples Engaged
to be married. So, dili lamang ni sa kanang mga minyo na. Sa wa pa maminyo, ato na nang i-orient daan. I think Premarital counseling. Premarital counseling. Kabahin gihapon ni siya sa family ministry sa atong iglesia. So, natay premarital counseling, mo ba na yan nga, gina-require man ni sa ato ang nga gobyerno, sa dili pakaslon ang babae o lalaki, gikinahanglan dunay premarital counseling nga ilahang maagian. Apan usahay, Ma'am Pinky o Pastor Alex, aning uban magpamremarital just for the compliance sa requirements sa gobyerno aron makasal. So, ang atong iglesia mahimo untani nga makakandakta og regular orientation or counseling, premarital counseling sa atong mga kabatan-unan. Ikaduha, ginahanglan ng atong iglesia doon na kita'y program, instruction for married couples with their families. Gikinahanglan nga dili tungod kay nagminyo na sila, mingon ta, minyo na mo, tiguang na mo, kay balo na mo kung sa inyong angay buhaton. Pero gikinahanglan mga kaigsunan nga naatay orientation sa tuang iglesia. Mo ni gitawag nato sa family life. Ang atong family life program sa atong iglesia mga kaigsunan, ato ning ligunon aron dili mawala ang atong mga miyembro ug dili ta makaangkon kining gitawag nga pagbinulagay sa ilahang kaminyoon. Ug ikatulo, katong gisulti nato kaganiha, gisulti Pastor Alex ug ni Ma'am Pinky nga kining gitawag nato nga support system for broken families and divorce individual. Gikinahanglan nato na mga kaigsuonan nga ato ning buhaton. Kay kini mga kaigsuonan, importante kaayo nga mapalig-on ang mga miyembro sa atong iglesia labi na kining nakaagi or naa niini nga mga kahimtang. Ma'am Pinky. Thank you, Pastor. Kanang mao na ang usa ka side. So kung sa kwarta pa, that's the other side of the coin. Sa other side, mga kaigsuonan, mao nga kung mahitabo na, kung kita ang concern, dili na tutugutan nga ang iglesia na lang mo run after sa atoa, nga mooy mangitag paagi, nga matabangan ta, mamita na tong mga needs, whether it is in terms of tangible or intangible of kwarta o counseling ba. Ang other side of the coin, mauni, nga kita ang concern, we need also to respond appropriately. Kinahanglan mo respond ta, we need to grow. Nga ang bota ko ipasabot, nga kung kita ang naa sa kahimtang nga naatay problema, dili nato paumhan ang atong kaugalingon nga murag mobiya na puntas pag-alagad. Nga mangugat ang ubang kaigsuonan sa pagtabang sa ato unya wa tay kaugalingon nga paghigmata sa atong angayan buhaton. Kay pagsulay ra baya na. Kay kung ang iglesia ra, ang ato rang kauban mo ay maningkamot to reach out sa atoa, kita dili ta mo reach out og balik, walay mahimo. Kung usaray mahigugma, kinahanglan yun na atay respond. So kung kita ang naa sa kamingaw, loneliness, kahuang sa kinabuhi, naa sa kalisod, subuhin mo po tag pag-ampo, ganag yung pag-ampo, importante gina. Ang Ginoo mo'y mutabang nato, paghimog sirkumstansya, nga matuboy po atong kaugalingon. Di ba, Pastor? Kay wala may mahimo ang usa ka tawo rag sige lang siyang kabot didto, nya wa ka ingnon ka nga o sige mao ni ato kuhaon na ka didto aron makasimba pangtagaan pagkagusag unsa unya mao lang gyapon ang kahimtang murag it's dying. Wala kay response. So kinahanglan nga kinahanglan nga mo respond pud ta kung kita hitungdan. Unsa mahinungdan nganong masubanon man ko? O ako ning problema kay gitambagan ko sa una nga di magbinyo og dili magtotoo gahig ulo. So karon ang consequence, how to overcome that? Mao na nang imong iampo nga Lord tabangi ko pag overcome ani kay challenge din sa akong pagtuo. So basig ikaw ang gamiton para nga makasulti ka sa kaluwasan diha sa imong hinigugmang bana o asawa ba nga dili tumuto. Sa ato pa, Pastor, kung atong tanawon, doon ay duha ka instance, kining gitawag nato nga unplanned solitude. First, kadto ang malipayon pa mo, sa wala pa mo nag-alagad. Sa diha nga nakaplagan nimo si Kristo, ang usa dili man mo dawat. So diha na daan, naanay gabin. Ikaw na lang mag-inusara. Ang usa, pareho mo. Pero kay once you started wrong, you will end wrong. Kanang bitaw pagpakigbinyo nato sa atong sa tao nga dili nato isig ka tumuto. Kay lisod gyud na siya nga ang usa mosimba, ang usa
Dili. So, mutawag na siya nga, kung kini nga problema mahitabo, unsa man ang atong angay nga buhaton. First, kung kay ka nang may mga problema, mga pastor, Mao di yan. takibalo siya atong angay buhaton eh. Oh. Nakabasa ko for prescription. Aha. When you do not know what to do, what will you do? First, be patient. Aha. Second, be prayerful. Aha. Third, be positive. Aha. And fourth, be productive. Aha. Sa ato diba, pa, kung imo ni siyang buhaton, una sa tanan, mapailumon ka. Pila to? 4 piece Four ba? piece. 4 piece. Four piece. Prayerful, Prayerful, patience, patient, prayerful, productive, positive. Positive. Ingon pa ni Norman Vincent Peale, there is power in positive thinking. Amen. So magunahuna ka, kaya ko ni. Bisan tinud nga nag-inusara ko kay na ang Ginoo man ako. So naara na sa imo nga kaugalingon kung mo salig magug ka sa church, mabitaw na support system from the word support. Ang church mo support na sa imuha. Paghimo og lakang aron suportaran ka sa iglesia. Dili Pero mo kung take over sa dili imuha. ka mo take over ang church imuha. Kay kung isalig nimo tanan diha sunod sa mga iglesia, kung ang uban nga may kaigsunan medyo mawala sila, ang imuhang nga pag-alagad, makuha sa ilaha. Mawala po. Mawala, oo. Sama bitaw, Pastor, sa kining trilis. Oo. Trilis ba? Kunya na ang palaya. Oo. Nindot tanaw ni mong bunga tungod kay nagakatay da sa palaya. Ang palaya sa trilis. Pero once kay mahagsa ng Trellis. trilis, apil to siya kahagsa. Oo. Oh. So, mahimo lang na siya nga makabarog ka, you can stand alone through sa atong Ginoo. So, salamat mga panelists. So, napaisa nga paagi nga usahay maangkon nato ang panag-inusara. And this is very inevitable. Di gini malikayan. Kaning gitawag nato nga death. Doon mga tao nga mahadlok maghisgot o kamatayon. Apan, usa kini nga hitabo nga di gyud nato ni malikayan. Mga kaigsunan, bana o asawa, moabot gyud ang punto nga adunay mauna diha nga mawala sa kaminyoon. And members of the church, gikinahanglan, we should be prepared for this. Kay kung atong tanawon, death is certain for everyone tungod sa sala nga niabot nini nga kalibutan. And this is true until the second coming of Jesus Christ. So dili ni angay kahadlukan mga kaigsunan, kundi angay kini nga pangandaman o preparahan. Time may heal the wound, but the empty spot remain. Kani bitaw kamingaw sa kamatayon. Moabot ang panahon mo, agi ang daghan mga panahon, mga binulan, mga tuig, apan tingali mawala, maulian ang atong pagbati, but there is still a spot vacant sa ato ang kinabuhi. Nga kana nga spot, dili gyud na siya mapunan hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Kay kana siya usa ka spot nga gi-occupy sa imong kapika sa kinabuhi nga nawala. Ingon pa sa saad sa Ginoo sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 and 17 nga mahimo lang kini nga dakong reunion sa diha nga mubalik ang ato nga Ginoo. So makita nato mga kaigsunan, ang ato nga leksyon niini nga semana naghisgot kini may tungod sa pag-inusara. Ang atong iglesia daghan mahimo nga ministeryo alang ni ining mga miyembro sa atong iglesia nga nakabati ni ining pagbati nga nag-inusara sa ilahang kinabuhi. So daghan pa untag ato hang maihatag nga mga impormasyon apan ang atong panahon dili naman mutugot, atong hangyon ang atong mga panelists sa paghatag sa ilahang panapos nga mga sugilanon o panapos nga mga tambag alang kanatong tanan mga kaigsunan. Unahon nato si Ma'am Pinky. Ang leksyon nato nga nagguluhan sa atong pag-inusara, morning usa ka pulong nga murag makuyawan ta kung kita na lang yung isa aning kalibutana. Mo na hinungdan mga kaigsuonan nga kung wala tay pribileyo makabaton og malipayon nga pamilya kay dagkabuwag sa pag-alagad,
maayo na lang yun nang naatay Ginoo. Kay Amen. kung nasa Ginoo, wala na makulang nato. Bisan sa atong espirituhanon, sa atong kapobrehon, ang Ginoo daghang saad nga iyang suportahan ta nga wala na tay makulang sa atong kaugalingon basta naa ang Ginoo sa ato. Kay usa pa ito Yes. pangitaon nga ang Ginoo na naman sa ato. Pero wala pa ta aning kalibutan na, wa tay kalipay, wa ta tanan, wa pamilya, wa anak tagad. Nya wa pa gid tay Ginoo, mao nay pinakapait sa atong kinabuhi. So, pagpadasig nga pamilin-bilin, ang giingon sa Ginoo nga mas maayo nang naa kay pamilya, mas labing maayo, labi pa kung tangtanan nag-alagad sa iya ha. Mao. Oh. Correct. So atong paningkamutan nga ang atong presensya ingon nga naata sa insakto, ato ning ipamultiply to make disciples. Sa atong emphasis sa Sabbath School Congress, we will make disciples out of our loved ones para dili ta mag-inusara sa balay. So kung naay mga pagsulay, ato na katong purpose ni Pastor Necesario, number 1, be patient. Ayo lang po na imong himuon nga dalion nato kay aron na siya bahimong disciple, no. Kinahanglan pa kaong ipakita nato sa atong kinabuhi kung ang ngayon ba ta sundogon o dili ba. Unya kining punto diri nga kining divorce dili man gid ang Ginoo sa iyang design dili Wala gid plano. gid siya malipay nga naay bagtiayon nga magkabulag. O galing lang sa pagkakaroon, gamay na laibag divorce. Kaya nga naman, wa na may magminyo nga legal, ipon naman lang, so why divorce? So, kung minyo ka nga legal, o di gid mo magkasinabot, atong dumdumon, dili gid design sa Ginoong magbulag. Kay kinsa man ang hiuasahon din sayo, ta kina magpadayon na dito. Kung na problema, sulbaron lang yun, kay walay problema nga dili masulbad. Amen. So, kanang bahina, apilagid ninyo ang Ginoo kung naay problema, aron tabangan ta. Kung mamatay man ang usa sa atong mga hinigugma, bana ba kang asawa, atong dumdumon nga naang balang espiritu nga maghatag natong comfort. Mahinungdan nga po, kanang uban, mamiss nila ang punto, Pastor. Pagkauman og kamatay sa ilang asawa, o bana magbinyo dayon, sulod og laing problema. O, ano, so, dili lang sa ataana, kay choices man na, adto na po ta sa issue sa choices. So, ato nang iintrigo gyapon sa Ginoo nga bisag kita na lang isa kay wala atong partner di ta mangitaglain na pong problema. Okay, Pastor Alex? Ang disenyo sa Dios nga ang tao na magyoy kauban sa kinabuhi. Nagani mananap. Di ba? Gitagaan sa Ginoo og kauban na mananap. So ang tao disenyo sa Ginoo nga dili mag-inusara. Apan tungod magod, we cannot avoid diha nagpakasala ang tao. Mao. Apan bisan pa man sa kahimtang nato dinis kalibutan, mag-inusara man ta na isa ang Ginoo eh. Nga bisan pa man isalikway nato siya, ang Ginoo dili gid mo salikway sa ato. So kanunay naa siya uban nato. Amen. Ato lang i-develop ang atong maayong relasyon, mabulukon nga relasyon sa Dios aron nga bisan pa man unsa man ang panghitabo nga kita mahimo mag-inusara, dula kitay Dios nga maoy magalipay ug magatabang nato. Amen. Amen. So mga kaigsunan, katapusan tambag nga akong ibilin diha kaninyo, mo'y tambag ni Apostol Pablo, Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who strengthens me. Igsuon kung ikaw nag-inusara, hinumdumi, pwede nato buhaton ang tanan, pinaagi kang Kristo. Sa dili pa kita mag-aampo mga kaigsunan, maminaw ta sa usa ka awit, sa dili pa ta magahimo sa ato ang panapos nga pagampo. To the Lord.
Labing langit nun, balaan og mahigugmaon ang mga Dios. Daghang salamat amahan nga pinaagi nini nga among Sabbath School lesson. Makaani kami og mga bililhong butang nga magapahinumdum ka na mo o Dios. Nga kung nakabsan kami, nakawangan kami ni anang kumpleto nga kalipay aning yuta tungod kay kining yuta dili man gyud perpekto. Mania lang unta ikaw sa among kasing-kasing. Yes. Nga makig-uban ka namo, maghatag ka namo og paglaom, maghatag ka namo og padasig nga sa katapusang panahon sa among pag-alagad, dili gyud mo mabiya kanimo. Amen. Amahan kini nga desisyon dili na mo mahimo sa among kaugalingon kun dili pinagi sa imong tabang o sa imong grasya. Amen. O Dios namo nga langit nun, ikaw ang among paglaom. Salamat kay kang Ginoong Hesus nga imong gipadala nga pinaagi kaniya o sa balang espiritu. Kami makabaton niya anang kalig-on nga imong gisaad nga sila lamang nga nagtuon sa imong pulong o naga-adaptar sa imong mga tambag makalahutay sa katapusang panahon. Amo kini gipangayo pinagi sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.